Okay mga kaigsunan, maadtong adlaw natong tanan. No? So di ako karon di amiron sa among idol, no? Si Dikay Tatay Lucio Moring. No? So kauban mi dari akong usas mga gwapang igso. Manang Ilina di apod si Nanay ang among enhance kanuning panabang diha. Oh, sa 61 pa kuno silang edad. Maano kay bata pa man. Ang kinakusgan nga kagawad iho sa Misaoy New Correlia, Davao del Norte. Mr. Victor Iho Maraganya so niya ang four-time MVP po diya pa ukli-ukli sa ibabaw niya. So niya mi aning kanang ay kuan ni ami aning nitso or pantheon sa among pamahan ani. So ang mga handurawan sa talikala sa kagahapon usahay mo kalit paglabtik sa mga panumduman. Diin mopabuhagay ang mga butang nga diin may labot ang kinabuhi. Yeah, so salamat ka labi na sa taga Davao. Ako ni ipasa sa taga Davao niya. Mo ni ang ilang gibakasyon diri gigag birthday. So di as buhol nga labihang mingawa mo naging nga patag kini patag sa buhol na. Okay, salamat.